Tay Jo. Dukay pa na diha. Ulot sa iya kay di mo gawas ang tubol. Na. Mudto na kayo oh. Pagulot ra ba ka di mo gawas ang tubol. Nakay napabetay atuon. Sige, sige. Yate. Dali. Tul. Ikaw kaya may naikan di karon na. Yan ang ilo pa ka. Mo tayo mong ilo. Ate, Indo diha. Ta. maglakaw dugay kayo. Gadali mo karon pagkadugay mo lakaw, kaya iya ra ka. Pagulat pud unsa. Nya, asa naman miingon ron? Mo karon nang gaw kasi. Kanang ga nakapurong og itom. Mura lagi si Dungkoy. Di na si Dungkoy patakan ka vlogger to, ana di na vlogger. Duda na ko Jo, murag di man na mamaligya ay yuta. Ingon mo day. Mangdugusay man adres kalubinhan. Na. Mo nang kayo sa kuha kung nayo palit og yuta. Paingon na sa kuha. Aw. Ta doon kay para maklaro ni. Ah. Ay di agi. Diri oh, bigas. Bahala dia. Sampita ka, sampita. Ikaw sabi di ka na tuyo. Noy. Noy. Oy, unsay tuyo nyo dong? Noy, di ba noy ikaw tong mamaligya og yuta diri noy? Mo lagi na noy, nami diri noy kay para umpalit kay yuta ba. Tensa, murag baba og yung tae dong. Ay, pasensya na noy, kani ako manggod noy, gikan ni libang sa unahan. Kubo, libang-libang. Ay sa ayaw pag-away dong kay natural gud na dong. Alang-alang gud ang mahumot na tae. Baho gyud. Nya tara, kuyog ta ninyo kay mopalit man ka og yuta. Ah, mapalit mi noy. O sige, tara. Kali na. Uy, dong, igunit sa ko aning sako dong kay atong sudlan dong. Ne, tarunga. Kay basig mausik, sayang kayo. Sila man katako sa inyo dai dong. Ha? Noy, taysa noy. Ang amuha man gud noy, among paliton noy di man pa noy tinakos noy. Adili ni kinakos? Amatay. Wa kay klarong trabaho ni oy. Wa po kagayon kung paliton tinakos po di ay. Hindi ni mao. Sus, ay, dili klaro di ay. Akong toyo kanang luna dili sinako. Unsa na kaya? Aw, unsa ko dai ni? Ikaw ay batasan mga tawhana ka. Kailangan lagi sa kong trabaho. Ha? Makita ang kay mo unya. Ah, ha. Klaro ni bataan ni. Ningon ko, yuta nga luna. Sus, sinako man hinuon. Nya gaingon Grabe. ka. Imong paliton luna. Eh, wa kay klaro gyud. Pakaulaw ra ka dito. Nalibang ba ka dito? Nimaho ra kang tae. Damay pa ko ninyo. Ta, Wa po kagayon imong paliton luna gud. Nan, mo ta sa nabot to ah. Noy, noy. May tuyo si kuya nimo noy. Oh, sama na. Ah, Brad. Sorry, Brad. Kabantay ka sa may mamaligyag yuta dire. Oh, nako dong. Ba't og yuta? Unta. Oh, tara. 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 Asa man eh? Sila yuta. Lagi pero dili sinako akong paliton. Asa man inyo day? Luna akong paliton. Ay, nga na din yung pagbaligya dire. Sinako. Ala, wa ni klaro eh. Ito na eh. Le. Matay. Mupay, mupalit gyud ta. Mupay mangisog.